Maayong adlaw kanatong tanan. Ako ang dakong pagpasalamat sa ato ang mga kaigsuunan, ato ang mga nakiramay sa kamatayon sa kong amahan. Dako kaya kong pagpasalamat sa inyong pag-anhi, sa inyong timbaya og sa paghatag ninyo og panahon. Labi na nga nibisitahan kita sa atong pinanggang mayor na si Mayor Joseph Cagas. Ingon man sa atong mga kanhing mayor o sa ato ang mga kaubanan nga naa sa gobyerno, ingon man sa ato ang mga mamumuho dinhi sa ato ang barangay o sa mga paryente nga nianhi karon. Akong ipadangat ang dakong pagpasalamat sa inyo ang paghinumdum, the celebration of the life and memories of my great and amazing father. Thank you so much, Sir Mike. Thank you for giving me this opportunity to speak before our brethren or people who supported and pay the last respect to my father. He's a quiet but joyful man. Thank you. God bless us all. I pray the world would take a good look at what God's given us, that we could only understand everything is in His hands. All we need is a little faith and trust. I want you to know it ain't too high a price to pay if I die before you wake. Tell everybody that I miss them, and I can't wait to get back home. But until then, I'll serve my country and be proud to wear this uniform. And if I die